Di lagi. Mananap bre ko. Aw sa bre kamprak. Ta kuha kita. Ay si bug imang imang nana pula imang imang. Ate gini unggoy ako. Uy, tao man ang unggoy. Kakuha kita. Mao magani kinaw ni Barog. Eh, lumba ka dagan tarog isda. Gana ra din mo tingoy. Bro, ya por power oh. Kami, bro. Wow! Airbender, airbender. Water bender, airbender sa iyong mata. Bisa ba ni Mm. Yo, what's up mga mananap? Kasi naman natin ang dalawa. Dalawa na gabi. Gabi eh pag mo. Aga, yo, what's up mananap? Kami gatubag. Don't talk sa mga kamot ko na. Kamu, kamu mananapa mo. Balik, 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 balik. One, two, three, go. Yo, what's up mga mananap? Di lagi. Mananap bre ko. Aw sa bre kamprak. Ta kuha kita. Ay si bug imang imang nana pula imang imang. Ate gini unggoy ako. Uy, tao man ang unggoy. Kakuha kita. Mao magani kinaw ni Barog. Eh, lumba ka dagan tarog isda. Kinaw na ni Barog ba. Ay, sa ting dagat og isda, dagat kuha basig wa taroy kuha si mong imang imang ha. Di na bitaw paglumot. Ah, baligi ako ta. Samo. Ah, samo. Ang agaon, liwas bagyo. Aw, Agaon. bagyo, mga purot. Wa di, di lagi bawang bagyo di ni mampakas ni bata. Kamu muning mata. Ano na resulta ng bagyo? Ah, nausa na dagat to. Oo, manaal ta kay Manaan ta kay ang dagat to nagputi. Nag nagsugat to do. Tara, tara. Oh, mga gaon. Oh, mga gaon, biasa mo kay manaan ta be. Mga gaon, diya sa mo kay ani adto sa amin. Goodbye tomorrow morning. Mga gaon, basta broken day, wala mamao ang naong. Ah. Basta broken hearted, di na mamao na yan. Oh, nagsakay sa, nawa, walay buot, oy. Oh, ala ting. Ala, grabe. Ala, grabe. Gaana rin mo. Gaana rin mo tingoy. Broken hearted. Broken hearted. Dito kapata. Yeah, yeah. Kita sa konti. Lahi na. Baki. Hoy, Hindi po kami siya mag-imag. Amo. Bro, ya por power oh. Kami, bro. Oh! Airbender, airbender. Water bender, airbender sa iyong mata. Lisod ni ako. Wah! Gaon, nagduaw na dito sa atong gitaan. Ah, piti na yun. Natunog ka? Okay, no? Bati, bati magnaw. Wa ka. Ga, bensa. Ulihan king dagat oy kumahadol sa kuptag kugtong. Wala, bangus ka! Bangus! Bangus! Ala, campa bangus! Ala, bangus! Mga gaon, bangos! Dapat siniswerte ka naman, oh, bangos na sa do. Wala, bangus na po na gaon! Bangus na po! Mga gaon, kabantay, wala matulog ang tangkit. Kita di amot ako ilok oy. Wala naman ko anay hukmit inanit kay nagpuno. Nagdapat magkidanggit to. Na, kasamo kit hukmito no. Ilan? Bangus na naman! Pero, dali bangus, pero awa sa kauban na to! Ngul-ngul lah. Wow! Bangus! Sila na to. Bangus! Wala, ako na mga gano. Wala, kuha! Kamot na mo. Atong gatan. Oh, oh. Ipahukbit. Ipahukbit. Ano, ano ka nang gapit mo siya tunok? Katonto. Baw pati kay kag naon, patunok pagi ka. Mga daon, daratong guha. La, katagan. Oo, mga agaw, di asa mo kay ato sa ning limpyuhan. Mga agaw, dara atong vitamins. Wow! Kay nakasagka man sa tambungon ay ato na pong gidaghan atong labuyo. Wa say demonyo. Naunsa nang nakalagom Ganito demonyong sili. Yapo diri de, nalata nga demonyo. For today's video day, nakasagka na po mga burikat. Yay! Ato nang sugdan og duso-duso, mga agaw. Permerong lunod. Namatay, magtilahan ni kalunod kung Paminawa lang ninyo ang buto-buto, mga agaw, inigduso sa tunto. Sabi mo yung butuhan lagi. Napaka. Paka wala doon na buto. Oh, mga agaw, murag okay na ning atong gilabok. Ato na ni isugdan og buwa. La. Oh, muna na na yung mga kikinao sa mga gwapuhon, mga agaw. Muna yung secret. Muna yung sekreto pa pagwapo gawin, panghaplas. Oh, mga agaw, numanag limpyo. Di ara ang atong pet. Numana. Kalamig soda sa mga buwangon. Oh, mga agaw, di asa mo kay mag-cooking show sa amin. Mga agaw, magplastar na sa tukuha. Kukumatin ang lamas ilunot. Ang lamas di ara! Wow! Sunod kukumatin ang atong fresh i-plaster. Ang pes di ara! Sunod kukumatin ang utanon ilunod. Ang utanon di ara! Pampatinaw sa mata. Toppings. Sunod kukumatin ang vitamins ilunod. Ang vitamin sa mga gwapo di ara! Muna yung sekreto pang pagwapo, mga gawin. Sunod kukumatin ang para timpla ilunod. Kompleto Ricanos! Sunod kukumatin ang patis ilunod. Ang patis na paut di ara! Sunod kukumatin ang suka ilunod. Ang suka di marat di ara! Sunod kukumatin ang baby oil ilunod. Ang baby oil haplas ni James! Oops. Sunod kukumatin ang water ilunod. Ang tubig nga gikan sa tunaan ni Tata Panyo di ara! Matay, tubig yun. Sunod, mga agaw, na ato na siguro itek eh. Mga agaw, na ato na ningitak ang Ate si Kuya oras, mga agaw, na ato na ning testingan og ukab. A few moments later. Mga agaw, nilabay na si Kuya oras ato na ni tanan og okay na bang atong giloto. Wow. Sana all. Mga agaw, ato na ni patilawan ka kumatin og okay na ba ang panglasa sa atong atong giluto. O kumatin pa atong 24 oras. Inita oy. Basan kay kita man nagbukal. Ah. Mga agaw, okay na, sampi na, wow! Mga agaw, bobo na! Makaon ba ka naga? Tangang. Hindi mo kaon ba? Bas mo. Bas mo. Mga agaw! Eating na! Ala, kawaw! Ayun daot ninyo nga ka ng bata ko ba? Papaidad sa Kere. Lah, kaayo. Huwag yung makunig asin. Inununan niyo kay asin. Bibi ba parot pro tabam na. Mmm. Pasok yan. Ibang wag. Isa pa mo. Hindi dako dako na ba ito? Isa na. Dako ba siguro ani kanina oh. Mga agaw. Bisa ba na gud? Bisa ba na dyan? Mmm. Mura sig buntis-buntis no kay hilo. Iris mo mo yun. Katong ganon man na. Bala ko mga Mo katong ganon. pang pangsapa ano na? No. Ah, dara, ang pagpagwapo mga agaw! Basig suno pud mo. Tulok sa uno. Maingon ba no? Lain na, mo gwapo tao. Natong na. Gabi sili di nakadot sa tuay. Basta di lang daghanon. Sabot lang way daghanay. Nay, pagkaon gan. Inununan ba? Gapuwa. Nay, yung mga memorya ng laiban eh. Lingay pong usa. Ah. Ila wa iban sila, dahil mo masurot na. Basta gwapo, ana man na! Isa dong. Ah, may aso. Bangos eh. Mga agaon, lidig na. Wow! Shout out! Og shout out ko sa mga bata guys, Bridgeless at Tangs Prangkog si Madi og shout out guys katong ningon sa mga bati mignaw. At tinuod gina. Okay ra bati mignaw basta wa may gitamakang tao. Yes! Hugot mo lagi ka, Brad! Hugot gitag naong samot na nang hugot hugot. Og shoutout lang ko ni Ken Junary LJ and Leonardo the Third. Pedrigosa from Pasig City, Iloilo. Jonrel Bitagan from Kagawasan, Kagawasan Sagbayan, Bohol. Satam and Amisula family from Pulpugan, Consolacion. G. Mark Flores from Cabanatuan, Nueva Ecija. Kevin G. from Kalinan, Davao City, Virgin Rasilis, Kim Resiento, Johnny Putian, og ni Christine Ora, og ni Edwin Baguhin, og ni Batang Samar, og ni Remark 28, Romel Balatero, og ni Niel. Shout out! Shout out kong Jokard Impap from Sindingan, Zamboanga del Norte. Boboy Arellano Jr., Tino Setenta Mercader, Jordan Lee Ugarte, shout out. Shout out kang Roy Cabigas Abatul from Indangan, Davao City. Doverte Benz Ramirez Jack from Carmen, Cebu. Joseph Ancheta Moredo Marquez from Jinsan ug kang Jekini Maglasang. Shout out agaon. Shout out ni Christine Ora from Cagayan de Oro City. Officially daw ni Jason Makulob Guapo. O shout out sa Villamor family, Galardo family, Magalis family, Trillo family, Oliva family from Libertad, Butuan City. Shout out. Shout out kang Konsihal Edgar Sabido and John John Alisna from El Salvador, Lanao del Norte. Shout. Arabang Hilaw from Carita, Shiva, Michael Lulok, Cañete Marivic, Marsha Cañete and Jason Delota from Pasil, Clara Claire Piñalawas from Iligan City, Isabela, Lizon family from Iloilo, Diyar Gini Ralaw from Don Carlos Bukidnon, Tim Calmado, Jinilin Hilig from Lapu-Lapu City, Dikir na ko. og sa Sumbaan family from Baluarte, Tuguluan, Misamis Oriental. Shout out! Sa wapa shout out diha kumot lamok utro. Wow! Nataga kang pustiso ni Keno. Imo ta.